Lab na ako sa... Pero doon na. Lab na sa igagaw. Lab na sa igagaw. Lab na. Ay, si Manong Aji lang guys. No guys. Nagkatulog na yung taon eh. Alam Manong Aji, balhin. Janik mahog. Oh no. Balhin ato no. Manong Aji, mahog. Andiyan ka dito sa ubos. Na ah. Manong Aji, balhin ong. Ha? Lumahog. Andiyan ni nga to. Manong Aji. Oh my God. Oh no. Balhin. Inuwa ko ng hubog na ni. Atlo kasi nagmahog. Ano maning ilim na makautro na masalah na. Oh, maat. Layo raya. Layo raya. Bisan ba? Ekspor na. Diyan, yo, diyan man ang din. Na makalab. No. Wa ko maglab din niyo. Ah, mo na nakaingan. Bisag wa natin. Ante mo na nakaingan. Layo. Bisa mo nga pa na. Bisan ba na? Anak sa ninain na day. Nangautro na gano'n na. Ara kay natiman dah. Arang initan anatem na di kalong. Ha? Nalong yan yan. Serowan. Cake stick, seruan. Mahal ko mga kasen ko. Mga kasen ko mahal ko. Tapi sa ganihan di pa man ni guys, karon nangalurang na ni. Mga kapatid ko, kapamilya ko, mahal ko. Damo si Manong Aji, lapil. Damay. Mga ko naman. Nadamay ta pa ni Tanduay. Dito guys. Kapamilya ko, mahal ko yan. Mahal ko yan. May, maka-outro din ang Tanduay guna-huna. Kapamilya ko, ibuwis ko ang buhay. Unsa ka may porma na to. Ang mga habag ko na po mi guys. Ha? Dili ya. Dili ya. Magabibo po ning Tanduay, oy. Guys, Magabibo ning Tanduay. Naagabarog partner po sila. thank you guys sa among Ingana ko magmahal sa mga igagaw. Mahal na gustoon. Alam mo, at mo. Te. Yung mga Si Manong Aji. Te. Hala, arang hibuga. Mahal ka din mga. Allah. Luya. Sa. Uy, to aray ning ligid. Uy, ginawa ka. Manong Aji, intaon. Ato sa ni Pauli ah. Dos nanay ili ra ba to nagiyan. Buutan tapos lagi gagaw gipahilon na. Buutan ka adon. Te. Kuan mangihin ako sa ha. Kamu ingana, ay mga kegs. Baka akalain niya na Thank you si kay X01 lasing na, hindi pa. Thank you kay nakawan naman sa hangyagaw. Kami Mga close ko kasi ito na mga kasin. Oh, mga kasin ko ito mga close. The best na class, mga kasin ko ito eh. Kaya hindi ko ito ipapapalit. Arang dyan. Lumalaban ako rito kahit pabuhay ko, hindi ko rito. Mao. Oh, yun. Okay. Okay lang ha. Okay lang ha. Okay. Ano sila guys? Agawin. Sa along cake stick. 01. Thank you. Ano na ba tayo guys? Gamasan sa dari guys. Gamasan. Yan lang, hindi na lang yan. Pero guys, judges Manong Aji guys, naluja in town. Oo. Kapiray na nila to kasandig sa haligi. Oh no. Manong Aji, wa man ka matargig ta. Majo na laman ni kaysa dato sa bangko kasandig sa haligi. Unsag mahog. Oy. Ganyan. Ay, gina ako.
tanduay, oy. Ang simong papalo ang langga. Maat. Ay, ginawa ka. Mana ni resulta. Dahil labing house dia. Di, kaya nagbayulog ka na mong biyahe mo sa mo. Di okay ra. Okay. Kita ra. Long, unsa may imong gibati, Long? Unsa may imong gibati? Ante. Kita ko. Ato pala bi kusog kay mapamauwan. Pamauwan. Tugay ni gibati mo. Tana di apog isa gamasad sa tiil. Asa Long sa likod. Ay mga masahista guys. Di Oh, niluto! Hoy, teka lang, nag-aalangan kasi si Ante. Masyadong magulo yung buhok mo. Ay, kamaat. Itarong! Nas ang Wag mo, tangalan. Ay, kamaat apa ni? Itarong ang buhong. Ambot mo yan ba say? Ate, alam ka sa power dito? Long ato sa gisalim. Ibibigay ko na? Ibibigay ko na? Ay, kana kamaat. Yes, Ay. Saka sa power? Ibibigay ko na ba? Ang power lang, gamit ang power. Yung kabila. Oh, bigay ko. Suot muna. Tingnan mo, hindi mo kasuot. Maayos. Oh, yung kabila, tingnan natin. Wala na yan. Oh, tingnan natin. Oh, tingnan mo. Ate. Yung kabila, oh. Oh. Teka na, lagyan ko muna. Oh, lalagyan natin. Lagis to. Lagyan ko muna. Lagyan ko muna. Hoy, tanduay mo imong gibanjos. Oto ba? Ay, para buhat. Tabo lang arthritis. Long, tabo lang arthritis. Oy! Hala! Ay, baka high blood. Kaya pala parang lumusot lang, no? Nay Tagalog na dani ha. Di gasumpay ni sila. Gasumpay ni ha. Jeep, oh. High blood ka. Oh, luspad yung kabilang ano mo, oh. Bahala ka na. Ay, buhat. Ay, buhat kasi ko na ni. Ate, tingnan mo. Hindi, teka lang. Ay, kalo ako. Ay. Walang bundangan ako. Wah. High blood is okay. Si auntie. Parang condition siya. Parang high blood din. Tingnan mo, tingnan mo, mapula, oh. Mapula, hindi. Kala ako. Buhat. Ano nga ba? Ay, kabuhat. Mano ka ba? Alinte. Gini ako. Duhay masahista ni mo lang. Duhay masahista. Oh, tuba na po di panghaplas. Isa na long tanduay. Yawa. Tambaw ng arthritis long, tambaw. Okay lang, pulso. Okay lang, pulso sa kaliwa. Kanan. Kanan na po. Kanan. Mabigat siya. Mabigat. Mabigat niya, ah? Mabigat Oo, gibanjusa na guys. Gibanjusa na tanduay. Ta ka na. Epektibo din na lang. Kung nagkuhan ka mong gay to Tante. Medyo orange ang kunti. Tambaw nag-arthritis lang. Hilot ni. Ba? Hilot mo. Dito. Oo, dito. Umuli na ta? Oh, color pink. Naduwag. Kapag, dito sa ilalim mo. Long, tabangan nakadala long na ah. Alinte. Ara, kita bisan pagka
Tingnan ako, hiban andaan. Oh, kung isinin mo lagi. Oh, hiban andaan. Among ginahambal mo ka ko ya. Oh, mo ginahambal na ka sa iyo. Ano ba yan? Ay, kabaat naman mo. Ginahambal na ka sa iyo. Namin si mama mo magsundo ya. Sana ta? Ini oh, liman mo. Ayun, dito ba ganat siya? Al-al. Siday. Al siday. Naulian di ka lang kay na STA lapalapa Ini oh. pilot. Muna ipahilaw na. Ini mana? Magkita tayo na naman. Dala. Teh, napit agad eh? Hagal wa. Diha man tay kabarag ato kaniya. Na. Dapat nang itagtagay. Diha to datulong kabarag kaniya. Hindi na ba? Di ka po? Ha? Ha? Oh no. Taghanag mga kuan lang. Munang baway. Ay sagay di ako dari. Nangalaslat. Ano? May mantika ba dyan? Okay guys. Gawin mo. Liho ko guys maralong kalanon sa pag-subscribe. Daghang salamat and God bless us all.